Alright, mayong adlaw sa adlawng Domingo karon. Uy, adlaw Domingo karon mga kita may kalit. So karon padung tawag ubay no kay ginbitata sa DMV Technology dito sa Ubay Bohol. Kay grand opening nila dito sa branch sa Ubay Bohol. Layo kayo na pero sulit kay ang biyahe kay. Kaysa sa buntag pagabot no Carmen grabe kay og fog pero dili makita ni ang cellphone kay og layo ra kaayo pero sa actual may klaro kayo mga fog butaw na. Mura kay sigarilyo. Sigarilyo jud nya pagabot no kanang padung ubay. Sayo pa dyan ko gianan kay ari ko yung agi pa daw sa Kandihay. Yung abot ko to piskong layo imong ina. Kita tanaw abot sa merkado sa Kandihay. Unjo ako ani galingo-lingo no ko ani pero gakatawan no kay layo na kay biyahe pa dong Kandihay so atong ubay. So balik ko og agi sa agianan nya padong niya. Padong niya jud do. So padong na ko og ubay na agianan no dinay ko malipat ani kay wag nakadumdum na ko sa dalan ba. Padong niya. Na po niya dyan do. Kaya karon may abot na ta og Ubay. Welcome to Ubay Bohol. So okay kaya atong panahon karon no, grabe kay kainit. Alas 7 pa sa buntag, grabe na kay kainit. Sus murag ako bak kinahatan kayo. Hat jud kayo no. Kaya karon na ta sa sentro sa Ubay. So paliko na ta ani. Padung sa DMV Technology branch diri sa Ubay Bohol. Unja mi standby ko kay taring advance sa simbahan kay nakakita kog litson gitadtad lami kay kaon ko pamahaw ko time ma. Unja pagabot na DMV Technology kakamulo nag-andam sa mga balol ug mga tricycle diri mga motor. Kay kahuman og blazing ani sa DMV Technology, dito na nag-ribbon cutting. Kahuman na magpa-red na niya si Sir, kaandam na sila mga scan na niya kay utangan na tarpaulin para magpa-red. So andam nagadamdam ting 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 jud. Ladies and gentlemen, let's have the ribbon cutting in 10. Come on. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. There you have it, ladies and gentlemen. Congratulations. Pagka maglibong cutting, grabe kay mga tao, pundok na dito padung sa DMV Technology branch kay grand opening nila. Grabe kay mga sales, yun na mga freebies na panghatag nila. While kamulo sila og pamalit og mga cellphone daw og unsa pay mapalit diha sa DMV Technology diri sa branch diri sa Ubay Bohol. Kakamulo po sila og pared pero wala ko moubag pared ani kay gusto ko makita sa sud ba na grabe. La first time yung makita ngano grand opening bro na. Grabe ka pundok mga to kay daghan man sa kwarta kay peta cellphone niya ako ani. Plano po ko mo palit pero sunod na lang og makakwarta ta jud taw. Tigam sa ta para makapalit og iPhone na pud bag-o kay mag-vlog na magbutag balik. So diri sa DMV Technology dili na yung iPhone mo mapalit no daghag mga klaseng cellphone, mga Realme, unsa pa na diha mga branch man sa pa na mga model diha mga cellphone makapalit ka ana mga Huawei jud do Huawei Samsung unsa pa gusto nimo palito na jud sa DMV Technology Marketing Inc. Yes, diri na sa Ubay Bohol na branch. Makita tanaw big on shopping easy pero easy ang pagkaon lami kayo. So katong plano mo pa itong cellphone ayaw mo pagduduwa diri sa DMV Technology kay mga grabe ka legit diri napita. Dili ra yung cellphone mo mapalit diri sa DMV Technology kay daghan sila mga gadgets diri. Mga laptop, mga speaker ba na pagpalingaw na tutanan ba sa demo di ay. Diya karon natin first nakapalit og cellphone no. So na yung mga previous kipanghatag sila ma'am. Na headset, na payong, na t-shirt, unsa pa diha mapalit din mo na mga previous. So shout out aning MC nato no grabe kay ko slang mo to English mo daw pigkan mo to English ani. Alright. Karon na balik na ako ng pared guys time to eat na pero ako ani dapita gadali ko guli kay biyahe pa ko baklayon nya budi ko panglaw kay Mamardi ta sa tong busing dandan choy shout out yung na Master Jandan before ta muli pitikis ako sir unsa de ka. So before mahuwan na tong vlog no gusto lang ko pasalamat sa DMV Technology sa ilang pag-imbita nila sa ilang grand opening diri sa branch sa Ubay Bohol. Grabe kay katong lingaw na maski kadyot lang pero nalingaw patag drive og ng red rides ba rides you know. So unsa pa man yung giwat palit na mo unsa pa may dugayan ninyo daghan mong kwarta palit na mo didto. So nasa caption na gibutang na link na pwede mo message na or mo contact mo na para makapait mo bagong cellphone. Yeah.